Ang kalambuan o kadaugan sa usa ka barangay nagasumikad sa mga inisyatibo o plano sa kalambuan sa mga barangay council pinanguluhan sa usa ka barangay kapitan. Kalambuan sa nagkalanglaing komitiba sama sa edukasyon, maayong panglawas, komitiba sa peace and order o komitiba sa finance. Tara ubani ko sa pagtuki sa usa ka barangay nga sakop sa syudad sa Malaybalay nga mao ang barangay Sinanglanan atong pagatukin kung unsa ang mga proyekto nga usa nga nahatagan og dakong pagtayad alang sa seguridad sa mga katawhan niini. Tara ubanta! Ang Barangay Sinanglanan is a rural agricultural barangay sa Baskan District nga sakop sa dakbayan sa Malaybalay. Nahimo kining independent barangay kani atong 1951 nga kaniadto sakop og sitio sa Barangay Linabo. Ang mga barangay nga boundaries niini mao ang Barangay San Martin, Apo Makoti, hasaan nga sakop sa Municipality of Cabanglasan o Barangay Santo Niño. Kini nga barangay usa kini sa barangay sa Basakan District nga napalibutan sa kahumayan, sanglit mao man kini ang nahaunang panginabuhian sa katawhan. Ang Barangay Sinanglanan duna kini isa ka primary school nga mao ang Isabela Ayala Gonzales Elementary School ug usa ka secondary school nga mao ang Saint Isidore Academy. Ang usa ka barangay dili magmalambuon kung walay maayo mugunit sa rinda sa panggamhanan nga mao ang magplano og mga inisyatibo aron mamahimo nga magmalambuon ug adunay kahusay ug kalinaw sa maong barangay. Ang Barangay Council sa Barangay Sinanglanan pinanguluhan sa maabdiko na buutan og maalagaron nga punong barangay Honorable Nilo Aldiger naghimo og mga lakang pamaagi aron ang tanan nga ginamiti nga kabaguhan mabati sa katawhan. Usa sa gihatagan og dakong pagtagad sa administrasyon ni Honorable Kapitan Nilo Aldiger mao ang seguridad sa mga katawhan panahon sa kagabion, mao nga gihimuan gidayon og resolusyon o giaprubahan sa konseho ang Solar Light Project. Layon niini ang paghatag og kahayag panahon sa kagabion ngadto sa kadalanan paingon sa mga hilit nga bahin sa maong barangay. Atong tan-awon og unsa kanindot ang maong proyektong Solar Light Project panahon sa kagabion. Kining maong proyekto dako jud kining tabang sa mga residente diri sa Barangay Sinanglanan panahon sa kagabion. Kining maong proyekto gisugdan kaniadtong November 15, 2025 ug nahuman ra pud kaniadtong December 29, 2025. Nagkantidad kaning maong proyekto og 1,579,458 pesos and 36 centavos. Ang kontraktor niining maong proyekto mao ang Link Up Electronics Engineering Services. Kini tungod sa pagpaningkamot og tinguha sa administrasyon ni Honorable Barangay Captain Nilo Aldiger. But wait, there's more! Tataw pud kaayo ang dakong gugma ug pagpalangga sa administrasyon ni Honorable Barangay Captain Nilo Aldiger sa atong mga igsuong lumad. Gani usa sa ilang proyekto mao ang renovation of tribal office nga nagkantidad og 646,230 pesos. Kini ang gihimo nga opening road padulong sa bag-ong napalit nga yuta sa Barangay Council aron pagkahimuon nga public cemetery. Diri sa dato makita ang usa sa mga cultural project sa atong halangdong congressman sa 2nd Distrito sa Bukidnon, Honorable Attorney John Flores.
Gipaningkamutan sad sa mga opisyalis nga maprotektahan ang katawhan batok sa baha panahon sa ting-ulan. Mao nga nabutangan og flood control project ang area sa Purok 6 aron malikayan ang baha nga moresulta sa damyos ngadto sa mga residente sama sa pagkabanlas sa ilang mga panimalay ug mas worse ang pagkalas sa kinabuhi. Usa kini sa proyekto ni Congressman Attorney John Flores. Kini nga control project nagkantidad og 48,940,173 pesos and 38 centavos. Ug ang contractor ni ini mao ang Venray Construction Corporation. Diri sad makita sa Purok 5 ang ikaduha nga covered court sa Barangay Sinanglanan. Dugay na kini nga proyekto ni Honorable Barangay Captain Nilo Aldeguer. Mao nga kung adunay kalingawan sa maong purok dili na sila mabalaka kung magdaot ang panahon. Kani nga proyekto kaniadto pa sa panahon ni kanhing mayor sa siyudad sa Malaybalay, Doc Boy Flores. Karon mosubida ta padulong sa Purok 7 nga dalan mo ni siya pinakasubidahon nga part diri sa Barangay Sinanglanan. Murag diri po diri mahimutang ang border nga dalan area padulong sa hasaan nga sakop sa Kabanglasan. So mo ni siya nga gianan nga dalan, ongoing pa ang construction padulong dito sa Purok 7 nga diha po mahimutang ang 7th place nga murag usama na siya kakuan niya ba murag hotspot diri sa Barangay Sinanglanan. O mo na siya hotspot diri sa Barangay Sinanglanan nga daghang mga dalaag mga turista gaadtuan dito. So mo ni ang agianan nila padulong dito. Subidahon gyud kay sa ngatanan so adtuon nato karon. Kini nga project mukabat sa 10 million kapin nga gibana-bana nga masimento kini nga dalan nga mulangkob sa kapin kun kulang 6 kilometers padulong sa Purok 8 niining Barangay Sinanglanan. Dako kini og tabang sa mga residente sa Purok 7 ug Purok 8 kay gani diri sa Purok 7 makita ang usa sa laganan nga mao ang 7th place. So kung mahumana kinig simento ning dalana, dali na lang ang pagbiyahe sa ilang mga produkto padulong sa sentro sa Barangay Sinanglanan o kasikbit nga mga barangay. Mao kini ang view kung dito ka sa ibabaw dapit sa Purok 7, makita nimo ang kinatibuk ang hulagway sa Barangay Sinanglanan ug ingon man ang kasikbit nga barangay nga mao ang San Martin. Usa sa proyekto nga ania sa Purok 6 mao ang spillway kay panahon sa tigulan moapaw ang tubig niining sapa kay duha ka sapa ang nagtagbo niining lugar mao nga gibutangan og spillway aron dili na motaas ug mula pa ang tubig panahon sa pagbaha. Tagan pudog dakong pagtagad ni ining maong administrasyon ng atong mga pinalanggang lulo ug lula. Gani nasugdan na ang construction of Senior Citizen Office nga nagkantidad og 1,182,494.52 centavos ug ang kontraktor ni ini mao ang Raisa Enterprises. Sa kasayuran sa tanan, solar power na ang gamit sa Barangay Hall, health center ug covered court sa Barangay Sinanglanan. So dako na jud kaayog matipid ang barangay sa bayronon sa konsumo sa kuryente. Kini nga proyekto, inisyatibo kini sa kasamtangang administrasyon pinaagi ni Congressman Attorney John Flores. Atong nasayran nga ang maabtikon nga punong barangay Honorable Nilo Aldeguer mukabat na sa 30 ka tuig ang pagpanerbisyo isip punong barangay sa Barangay Sinanglanan. Gani nagpagidaro na kini og 62 anyos. Kini nagapakita sa iyang limpyo nga integridad, sinseridad ug dedikasyon sa pagpanerbisyo isip punong barangay sa Barangay Sinanglanan. Klaro kaayo nga kini nga administrasyon walay gipili nga hatagan og pagtagad sanglit para man kini sa kaayuhan sa tanan. Dili jud ikalimot nga ang Barangay Sinanglanan usa sa progresibo nga barangay sa Basakan District nga sakop sa siyudad sa Malaybalay. Thank you for watching. God bless Malaybalay. Uswag Barangay Sinanglanan.